Well, nindot gyapon kaliguan, fine gyapon ang sand, and daghan kay turista. Popsi, Momsi, I'm so tired. Pwede ko musuot ka diyot and I need to rest. Nala, sige iha, una lang. Kaya ako sa tabangan si Mamsi ni mo, si pagsit sa table. Okay? Ay, ason. Ang imong anak, spoil kayo sa mga ante. Koyo yung sa Boracay. Malas ka, Rita. Oy, Perla, masa ka? Saan mo ipakita? Ang class record lagi! Hindi naman ito na akong ibutang! Class record, di ba? Ingo mangkal dito ras lamisita. Ay, gusto di ay tuod. Sa lamisita, malit na akong gitong-tong. Oy, so tiyan na si Shenper. Naglain na sa punong kwarto eh. Naglain sa punong kwarto. Sa di na lang gunagot. Kisa ba ka na makigdog kung sa ka-retarded? Para ka na lang, himo na akong problema. Kung problema ka dyan, kay bao ka, karang si Shane Pearl, delikado ba yung kayo na siya? Karang iiya siya, big deal na kayo na niya! Perla, dili mo angay konsentihan ang binuhatan na ng bataa. Para ihian lang. Okay sa may konsentihan, Vince? Si Jinjin, ang retarded? Dili man tingali pagkonsente ka na akong gibuhat, Perla. Ang ako isip amahan, mao ang pagsabot sa kahimtang ni Jinjin. Angay siya, nga sabto na to. Ang nabala ka maging kaka, Vince. Ngaray ka uban nito ang retarded. Hala, sige! Uban ni siya! Perla, Uban ni siya siyang kwarto pagloon mo nito! anak, sleep na dahil ka kay napay trabaho si Papa. Bakit pa akong lesson plan? Kantahi, Jinjin, Papa. Kanta. Tining, sige, nganta ta ha. Sa magkanta ha. Gusto. Katong religious song. Tabaw mo katong Angel of God bitaw. Ha? Limot naman, Jinjin. Limot. Sige. Ako'y o nagkanta or pwede mo sabay lang kamudungan ka na ko ha. Sige. Angel of God, my guardian dear, to whom His love commits me here. Ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Kabaw naman lagi na kamu kanta. Ha? Nailaing buhat ini ang retarded! Si Jinjin!
sige, Jinjin. Sleep na, ha? Sleep na ka, ha, be? Good night na, be. Good night. Ha? Good night na. Jinjin pod, Papa. Kiss pod, Papa. Good night kiss. Okay. Pero, unsa ni Biwan? Unsa ni Biwan? Tanawa akong class record! Tanawa, Vincent! Tanawa, gikulit-kulisan! Giputang sa basurahan! Bella! Bella! Iparang ko rin imo ko! Tiwasod! Tiwalag! Ay! Bella, sorry. Ay, pukita pa! Sorry nga nagala ko sa akong emosyon. I hate you, Vincent! I hate you! Bella! God. Hey, Papa. Love you, Papa. Turing ng Jinjin. Jinjin, anak. Naroy kay kunin mo. Usa kay mo kaugmaon nga layo ka mag-ayo sa kasing-kasing sa imong ginahanap sa imong igsoon. Ayaw nagbuol. Love you, Papa. Turing Jinjin. Love you, Papa. Nanay ko yung daddy mo, be. Ano man mo eh? Kundi ako na. Ano na? Ano ka eh? Pasakitan ko sa kanya. Wala ko na tuyo. Ako siyang gadol. Tawag na Jinjin. Pa, tawag na Jinjin. Sige anak, Jin, ha? Sleep na, ha? Good girl, ha? Oh, Papa. Good girl man, Jinjin. Tawag na Jinjin. Good night, Jinjin. Good night, Papa. Sleep na. Sleep na, Jinjin. Sige, sleep na, ha? Love you. Love you, Papa. Tungod sa retarded? Di pa sakitan ka ni Papa? Huwag tingnan ninyo tayo ah. Ay, ako natukmod. Ay, siya laban naman nga eh. Lambog ko niya. Ang kikalabutan ko ng mga Shenper. Ang kinuha Jinjin sa akong class record. Ano man day ma? Gihukahukawan. Giwaris-warisan. Gibutang pakitsun sa basurahan. Kunti na ba kayo paghimo na ng class record? 44 ko na ako mga students. Kunti kayo. Gagmay kayo pagkasuwa. Ang galakot yun kayo, Shenper. Dangan na sa atong kinabuhi ka ng retarded ma. Mo na nagdagmala sa atong kinabuhi. Oh, sige ma. Dili makakanak to. Huwag na nga ma. Kasara ako sa Papa. Tausap si Jinjin. Buwang siya sa kabuot apan makasabot siya. Yang ginahanap ang igsoon, wala makasabot niya. Nigans. Gidapatan ni mo si mama. Tungod lang nga ng retarded. Isulti ko ni mama niya. Ay siya pukawa. Naa siya sa kwarto. Dili siya ganan makigsulti ni mo.
Siyempre, dili mahimong dili ko makigsulti niya. For what pa? Dili mo ka maminog katarungan. Para nimo, ikaw ang retarded ang among sabton. Kami day pa. Unsa raman ni mama din eh. Siyempre, hangtod karon wa paghapon mo kakuha sa kong punto. Nakasabot man nimo ba? Mas mahalin mo og pinangga nimo ang retarded. Kami si mama. Mas mahig utok, wa nimo pinanggaa. Siyempre, timan nga lahi si Jinjin. Espesyal siya. Ako ang special pa tungod kay naghatag kog honor ninyo. Sukad sa elementarya, high school. Pero mo magpaso sa stage kay tungod kay kamaw mo taod sa akong medal. Pero wala ni mo hatag ibili pa. Mas importante ka ng buwan! Dili buang si Jinjin! I'm sorry, anak. Sorry. Walay sukod, mapailubon ug matuod, gihatag mo sa kalumog, luyo sa mga pagkulang ko, bisan pa masalay pon kapasayloan akong naangkon ako